Mana ang Siete Palabras mga kaigsuunan o karon nagsugod na ang mga prayer sa mga tao, nagdagkot ng kandila ang mga katawhan dinhi sa bantayan. In about 30 minutes to about an hour magsugod na sad ang prosesyon. Right now nagdasok na ang mga bantayanon o mga bisita dinhi sa bantayan aron magpadagkot sa kandila alang sa ilang pagampo on this Good Friday. Mga higala, ang atong nakita ganihang buntag nga giandam para karon nga prosesyon anian na atubangan sa simbahan. Ang usa kaning pagpahubo ni Hesukristo sa iyang sinina ni ana giandam na. Makita nimo dito sa unahan ang katong mga tulo ka cross o istas Barabas o si Hesukristo nga giandam dito sa compound sa mga hubahib. Karon ready na sad siya padulong sa prosesyon karong taon-taon. Ubanin ninyo ako atong subayon ang ruta sa prosesyon karong Biyernes Santo dinhi sa bantayan. Higala 1 hour before sa prosesyon niabot na sad ang lain nga karosa kato atong gitan-aw ganiha. Notice nimo daghang mga tawo magtapok, maugid ni ang phenomenon sa bantayan. Tapukan wa pa gani gasugod ang prosesyon ni apa gipang display, irug pa ni siya kay posisyon pa ni ayo. Nagsugod nagpangretrato ang mga tawo, sugod nagtapok. Mao ni ang kalahian sa mga pasos dinhi sa bantayan ikumpara sa ubang mga lungsod. Mura siya og mga phenomenon, mga talan-awon nga tapukan gyud sa mga bisita ug mga bantayanon karong adlawang Biyernes Santo. This is a legacy gikan sa mga katiguangan ba. Years, generation from generation. And iyan yung dawat sa iya sa mga tiya. Kay ipasapasa man pananitan og mawadaan na og willing mo sponsor ipasa og laing kaliwat. Gini karon if you're talking sa parties buwak karon, kining among buwak, this costs us 39,000. Kini lang karon. Kanang kining buwak ka. So Muna akong gingon nimo nga kining klasiha sa inheritance, okay, handed down from generation to generation. Why budget? Tutob lang sa makaya. Kaya. Every year. Yes. As far as kami nga may mag-budget o unsay kwan kay pananglitan mo budget ka og partig buwak. Sa usab ng presyos buwak. Nay moingon nga dili may karon mahal ni karon ang buwak kay mahuni nag-uwan gibaha or tapos busay, nagkaking katarungan. So gikan pa ni dito sa Cebu City ang mga buwak. Cebu City kayo. Kagahapon man sa nino nga Mater Dolorosa. Yes. Sinina. 2 days man Nya musuroy pa ni sa Soledad. Mao gyapon niya musuroy. Yes. Aw tako gid kay kagpapel ani nga. Tuyok pa ni, round south pa ni. Precisely, nag-andam yung food sa mga tao. Nagtuod ana, mga bata sa tutom. Doon na yun na. Every year, doon na yun may gipataon. Makakaon sila karne. Dini, paano mo na? Di malikaya. Allowed mo na. Hindi sa kari, wala man kayong kausudan. Kaya wala yung nagat. Mao lagi kay wa ko ni managat. Kaya wala yung nagat. Kining Santo Entierro, kang kinsa man nga pamilya. Ang kwan niya tuntag yan ni mga Jimenez o Gispi. Mga apo na ang nag-inquan sila nag-attender. Unya, dunay mga tinuhuan bahin aning Santo Entierro. Na sila yung mga kwan niya, mga pahayo ng ilang panagat, mga hayo sila buwak, mga paunlanan o ang kamangyan, o ang kwarta ilalat paunlanan. Asa man ibutang ang kwarta? Sa subre, paunlanan sa iyang paunlan aning sa taas. Sa taas, mauli na. Kanang mga pukot wala Opo, may pukot, gamay rin na.
ibutang diha sa Oo, ilaw. ibutang lang. Oo. Pagpatong. Pagpakuan lang na pabutang lang sa panagat lang nila. Panagat. Always sa panagat na. Oo. Magserbi mo mga pagkaon sa mga mo. Isda lang ginangamon og munggos. Amo ba? Sa mga Munggos. matrabaho. Kay mao ka nang kuan sa pure gid nga Katoliko. Kaning mga papela kanus ani gisugdag trabaho. January pini, unya nahuman, March. So ready na Oo, gid ready na. Kaning mga kuan pagmaon sa dis mga tao. O pagwaon ni kay doon na may mga tinuhuan sila. So by the time maabot ni sa pabalik, napakay mabili ni nga buwa. Gamay na lang. Ang sa taas na lang. Bantayan ang sa O taas. bantayan. Nga Kanya naman. wala mo saka dito. Wala mo saka. Ah. Kay niadto may musaka. Karon wala mo saka. Mabilang gid ng buwak ng iban. Ang uban makuha man kay tungod ka daghang kay tao. Daghang bang mo witness or mosulti mo testimonya nga naulian sila, nasultian O sila. mo mangani kuan na sila mga kuan makaluyan sila sa Ginoo nga nakakuha sila sa buwak ila ikuan sa panagat. Yan ang kuan Nga mutuog gid sila. Sumuduol na ninyo Oo, magpasalamat. pasalamat sila sa amo. Nabilagruhan sila. The following year ana like sila mutabang na sad na sila himo na sa mga buwak. So mura sag in replacement sa ila sigurong mga nadawat, mo donate sila sa mga buwak, mo donate sila kung unsay kinanglanon. Dire dahil sa bantay natay duha ka Santo Enchero. Ang original nga Santo Enchero which is a procession na siya way back 1887 pa na siya. And then ang ikaduha is mga earlier 1900s na, 1950s siguro. Kaning 1950s nga Santo Enchero, ang nahitabuan ay kay maybe around 2000 or 1998, mutuo sila nga kanang makadag, swerte, panambal. Ang kani nga portion sa ilong sa Santo Enchero, gituyo gid og tangtang, Kahoy din na. kahoy na siya. Ang amo na lang gibuhat diri is gipaadto sa magkulit, magukit. Oh, para mabalikan gitangtangan nga parte sa ilong. So there you have it, ladies and gentlemen. Doon na yung mga tinuhuan dinhi bahin sa Santo Entierro, which is about pangswerte sa pangisda sa gingong panato ni Manong. Balik ang kabilin.